Hello Mita, welcome back to my vlog. Ug maayong adlaw day natong tanan. So mao na natong intro karon si Mita na. Kay puslan man nga di gyud niya ma-appreciate ang ato ang trabaho ani. Mao nang kailangan gyud nato siyang i-shout out ani taga video. Anyway guys, nag-prepare lang day ko sa ako ang diet food. Ug kani akong gi-prepare guys is dali ra jud kini siya buhaton. So dili na ko kailangan og daghang istorya pa ani. Og first na kong gibuhat ani guys, simpre gipanitan ako ang pipino. Pero optional ra sad na kung gusto niyo panitan o gusto po niyo dili panitan, so ayaw na lang sad. Og gikuhaan na din ako ng liso ang pipino guys, kay lagi ang liso sa pipino is maka-bloated siya. Mo nang ayaw na lang na niyo i-appeal please lang. Pero kamo gapoy masunod, depende gapon na sa inyo kung yun ang apilon ang liso. Pero ako man good every time nga magkaon ko og pipino is ako dyan na siyang kuhaan og liso. Og karon rasad ko nagpalit-panit sa kuang pipino ani please lang. Kay ang pipino man good perfect ay na sa mga nag-diet. So kung pwede lang adlaw-adlaw tam ko og pipino, why not coconut? Og dako sa kanang tabang sa to ang health ang pipino. Og nag-add na sad ko nag-isa ka kamatis guys. Dayon ako nabasan nga comment nga ang kamatis daw is dili siya pasok sa low carb. Taysa nganong dili man nga ang kamatis is pasok man na sa mga nag low carbs diet. Ug ang kamatis is perfect man sad na sa mga nag-diet nga apilo na nila silang diet. Depende ra na sa inyo yun ang apilo ng kamatis o dili ba mo mukaon og kamatis. Kaya ang pag-diet man good is magdepende na sa to ang disiplina. Ug nag-add na sa ko nag-lettuce guys, kanang lettuce is ako anang tinanom. Kay pwede naman siya harbison, so time na nga kauno na nako siya, charot. Ug nag-add na sa day ko ana og onion. Ang onion isa na sa makadalag lasa sa to ang salad for today's video. Ug mag-add na sa tagtuna, flakes and oil. Ug mag-add na sa tana og mayonnaise. I-add na sad nato ang sili kung isog ka. Bitaw oy, optional na lang na ang sili flakes kung ganahan ka og galang-halang ang imong salad. Dayon ang tuna guys, isa ko lang na siya gikuhaan og sabaw. Dayon ang mayonnaise ana is nag-add ko ana og 1 tablespoon. Kung duha ka lata inyong gamiton nga tuna, flakes and oil, so duha pod ka tablespoon ang inyong gamiton nga mayonnaise. Pag human ana, gi-add na nako akong kamatis ug ang ako ang onion. Dayon ako nang gi-shake og maayo ug makadungog imong naay nag-construction diha guys. So ako anang anak si Ivan. Hasta yung sabaan niya kay sige duk ba marabitong nag-construction. Mo nang pasagdain na lang na ninyo siya guys, at least man nga natay music background nga naay tig-duk ba. So pagkahuman ana guys is ako na siyang gibutang sa kuang pipino. Oh no, kung makita na ninyo guys, grabe na jud kalami o grabe kanindot ang ato ang plating for today's video. Mao nang sa plating pa lang gusto na kong mukaon ani please lang. So perfect jud kay ni akong gibuhat karong adlaw kay lagi gigutom na kaayo ko. Og kani food guys is perfect po ni nga pang snack. Katubi tong mga tawo nga gusto og healthy snack. So pwede kay ni kani yung i-prepare o kani yung i-snack. Kay I swear guys, lami jud kay sa tanan ni ang akong gibuhat karon. Sa tanan akong gibuhat sa kuang mga diet food, diri na ko na-appreciate og diri ko nag-enjoy nga food. Og siyempre ako ra jud makaingon ani og lami kayo kay ako ra man pud ang nakakaon. Pero kung i-try ni ninyo guys, super lami jud kayo siya. Og nag-add na sad ko ana og daghan pang chili flakes guys. Kay gusto man gud ako nga ma-feel jud nako ang halang ba. Kay ang sili man gud ako po nagtabang sa tong diet kay lagi pag gusog ta mo kaon og sili or halang kay atong gikaon ang adlaw, so pagkaugma ana sa atong pagpupo ana is daghan kay atong ipupo ana. Mao nang dili na nato basta-basta ididma ang sili please lang. Og kani day nga salad karon guys is mao ra ni akong kaunon sa tibok adlaw. Anyway guys, diri na rin na human ug mao ra sa na akong i-share sa inyo for today's video. Manang bye oy.